fearless ug outrageous. Mao kini ang sayaw sa usa ka fire dancer nga si Ardel Del Coro, kinsa usa ka third year BS Tourism student sa Cebu Technological University sa San Francisco Camotes campus. Gamit ang iyang talento sa fire dance, tinguha niya nga makatiwas sa pagtungha. Ang iyang pagbansay niini nag-agi og pagtudlo gikan sa mga eksperto. Naginaot siya nga daghan ang malingaw sa iyang performance. Karong buntaga, ato siyang ilaylahon dinhi sa GMA Regional TV Live. Sa iranto karong buntaga mga kapuso, kinabuhi isa sa ka-fire dancer makauban nato Ardel Del Coro. Mayong buntag ug welcome sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa tanan. Ako di ay si Ardel Del Coro, 23 ang panuigon, lumad nga taga Barangay San Isidro, San Francisco, Camotes Island. Ardel, kumusta ang kinabuhi? Isip ko sa ka-fire dancer. So sa pagkakaroon, aduna mon ako'y mga bookings na gyud. Napasalamat kaayo kog dako sa atong labaw nga makagagahom no nga tagaan pagid ko og mga bookings, no? Sa ba istorya ning imong panginabuhian o kinsa man impluwensya nimo into fire dancing? Actually sir, nagsugod gid kini diri ra gihapon sa among barangay nga katong sa fiesta unya ni perform ang usa ka fire dancer unya kay kanila giintawong bata ganahan makakita nga naay mga nagsiga-siga. So ako usa isip usa ka bata nainggan ni gud ko maayo niya ganahan ko nagtan-aw so muna ako siyang giadapt og hinay-hinay. Nitong pagsugod ug hitabo ang pandemya, kumusta man ang atong mga gigs, kumusta ang performances ninyo compared karon? So katong pag-pandemya, so lisod gid kaayo ang makakuha og booking kay murag ang mga tao kay dili paganahan og mga salo-salo or mga parties. So sa karon, okay na kaayo kay murag naghinay-hinay nagbalik ang mga activities like birthdays, fiestas, or even weddings. Ardel, unsa may technique kuno aron di ka maigo sa kayo, di ka mapaso samtang nagsayaw? So usa ra gid sa ako technique no kay kung unsa ang akong napraktisan mao ra gid akong buhaton. Di wala na koy lain pang buhaton kay in case of kaning masipyat ko, so natural ra man gid na sa performance na go with the flow ra gid padayon sa imong gibuhat. Natural ra nang masipyat. Gawa sa pagka-fire dancer, unsa pa may sideline nimo? Okay, usa pod ko ka freelance makeup artist, mo comedy act pod ko sa mga fiestas, and usa pod ko ka choreographer at the same time. Karong panahon sa sinulog, doon na ba yung nag-contact sab nimo? Sa panahon sa sinulog, sir, naanay mga naghinay-hinay na kong pag-book, especially sa mga weddings. Munang lipay kaayo ko, no nga, dili gid malimtan nila ang akong performance once nga na ako sa event. Ug sa mga interesado nga mukuha sa inyong services, asa man kanila pwede nilang makontak, Ardel? Okay, sa katong ganahan nga magpabook, pwede ra gid kaayo mo chat na ko through my messenger, that's Ardel Del Coro on my Facebook page, o pwede ra sad kaayo mo contact 0951 211 330. Og isip pa na post unsa may message nga gusto nimo ipaambit sa atong mga viewers rong buntaga? So, dili ko mo tuo nga ang usa ka tawo wala gyud talent. Unya, ang ako mensahe sa tanan is, labi na sa mga kabatanunan, is to discover your talent. And once imo na ma-discover ang imong talent, love your talent and i-practice na siya pag maayo kay para puhon in the future, nindot kaayo ang imong performance nga mahatag sa mga katawhan. Daghang salamat sa pagpaambit sa imong istorya karong buntaga mga puso. Fire dancer nga si Ardel. Thank you so much for joining us. Thank you so much. Good sinner, everybody.